ra naabot na may mga idol. Musakay na mi sa escalator ni Bay Ramon. Delikado kay matagak mga bukol gid ang among hubon. Aw hampulan lang namo gapon. Bay kay kadaog ra sa nako bay. Dako-dako ra ako. Ang iyang hagdan wala pa kuno day kayo magabo. Pero ubay-ubay na gid nakaon ang bukbok. Unya nalandslide ang paril ni Bay Ramon. Lah, nalandslide man ni bay. Sus, ako yung otog naghigda ka diri bay, kaumbog ka. Ha? Kayo, matumpag bigay nga tabungan ko. Tamugan ka, dito ko mo subong. Na. Pagliwas na si Linog bay. Dili, ang okay nino. Ah, naguna-una din eh. Giulog ko dito. Naguna-una din eh. Uy hala, wala pa linog nalandslide ko na una ang paril niya. Unya gipakita ni Bay Ramon ang bulsahan niyang manok mga idol. Mao ni? Siyak-suyan ha. Mao ni mga idol katong manok ni Bay Ramon nga isure na gini. Ana. Kaya, ubok. Lauma dari bay oy. Ako'y nakuyawan ni Bay Ramon kung mahubog mga idol. Kay medyo lamlaw maning pangpang kung matagak siya in tao. Unya gipangitaan ako siya sa gingon niya nga aircon. Ay mga aircon ba? Asa yung mga aircon? Adi na suyo ba? Aircon ni mo? Abuhan ni Bay Ramon mga idol. Yan, gani. Payag na pero na aircon. Asa? Oh. Sikan. Patay suga ang tubay. Oh, Ibok. sige lang okay ra. Ama aircon. Naka aircon ni Bay Ramon. Airlaps man ni bay. Uy hala, dili day aircon, airlaps na yung mga idol. Man ni Chris TV, diba kung unsa ng airlaps, airlapos-lapos na. Nga. Nga.